Unsa yung gikuhan dia? Na naman tingali ni tingali ka chat lain tingali ni. Saman mo dira. Uy. Gusto. Laro, nagkuhan naman mi diri. Ha? Wala pa gibuhat diri mga dautan. Laro, labing-labing lang gud. Labing-labing. Ano ba? Buntag sa'yo pag ano? Dili, dili. Buntag. Oh, Ako yung hangyo. Nado siya hangyo, guys. Unsa may hangyo? Dili. Ito may hangyo ni mo. Wala kagbaon. Ano yun day? Sagi. isa lang. Ikaw di ingon day, baka lang mo. Paulaw ko ay bahal ka. Ako ingon. Tula ko. Mama ka. Ago, ito. Ina. Sarap na akong balon. Ina, mama ka. Di. Isa na akong balon. Ina na. Wala doon siya balon yung mama ka. Maulaw doon siya. Ina. Sarap na akong balon Ina na. eh. Ina na, mama ka. Maka! Dula. Maka! Ina. Wala ka Inaw ni mo. Mama ka. Tagay kong balon, mama ka, be. Kaya isa lang ako. Yung isa naman akong balon, tsaki naman. Sige. Maka! Kaya ikong balon. Isa lang akong balon. Ay, panilig sa dong, dali. Pasiligon sa doon siya, pasiligon. Buta na. Dali, sugod. Layo na makikita nanilig. Wala ko narinig. Nang sa kutubig. Ina. Imo idong bag. Kuha daw yung bag. Ha? Kuha daw yung bag. Tagando ka. Ay! Dali na. Ulaw ko. Dali na. Asang bag. Dara. Oh. Oh, yatag siya. Dali. Diko. Dali, yatag siya. Dali na, taga. Ay! Yatag, tagaan ka. Kasi yatag siya. Yatag mama ka. Dali. Tulong. Tur. Yatag mama ka. Wala, taga. Tur. Gila ka. Lipay ka. Ibayad sa panday. Panday, bayad ha. Ako, binigyatag. Anak ko ang balo na eh. Grabe, saan mo naman na? Palit ko balon to. Isa lang akong balon. Panday na. Kung sisot din ibang mama ka. Salamat. Nakuha, binaw. Grabe, balo eh. Ah, nakuha eh. Patuloy sila ni. Oh, wala. Dapat naman. Di na mau daw. Palpak. Ang tinud nga balon kanira. Oh. 5. Oh. Bayad. Yay. Asay mo katong papilo ka na. Kana. Kani Jud. Nga naman. Bata 5. Kwarta na.